Yung buntag atong pasalamatan ang Dios karong buntaga. Salamat sa panahon nga kita makahimo usab sa pag hatod kaninyo sa tuang mga pagtimbaya, atong timbayaon atong mga lagad sa Ginoo, mga pastors, atong mga primary leaders, atong mga youth, no, ang atong mga worship team o atong mga followers, friends, viewers, kanatong tanan, maayong buntag, no? Adlaw nga gidugang sa Dios sa atong mga kinabuhi. Karong buntaga gusto nako nga hatag kaninyo nining tema nga naingon ubi. Dili tong ubi nga malungag, no? Kundi one verse evangelism, no? Naa diri So, muna siya karon nga libro ang ato ang i-share sa inyo no? Ipaambit diya sa inyo kay nindot kay ni. So, ayaw ninyo ni og gitawag nga salangi sa pag subay tungod kay sunod-sunod ni nga mga pag-share sa inyo sa pulong sa Ginoo, no? Para gini sa mga gusto nga magpaghamit sa Ginoo sa ilang mga kinabuhi. No, side man kita nga daghan kayo diha, no, nga naninguha o nag-desire ba, no, nga sila magpagamit sa Ginoo apan nalibog lang sila o wala sila masayod kung unsa ang tama nga mga tikang, no, steps aron nga sila magamitan sa atong buhi nga Dios. So ayaw og kuan ni nga pagtulunan, no? Sunda lang ni, no? Imo lang ni siya nga ipalo kay diri ni atong paningkamutan, no? Nga ma-share diha kaninyo ang gamay ra pud nato nga nakatunan og nahibaluan pinaagi aning one verse evangelism. So diha sa pulong sa Ginoo atong mabasa diha sa Roma kapitulo 3 versikulo 23 nga nagaingon diri sa iyang mga pulong, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. No? So sa pagbuhat nato sa tahas nga gihatag sa Dios sa atong magkinabuhi, kita manggod gitahasan ta sa Ginoo, no? Sa pag-share sa iyang pulong diri sa yuta, no, diri sa kalibutan. Muna ang tahas nga gisangon sa matag usa kanato dinhi sa kalibutan. So pinaagi aning video akong paningkamutan uban ang tabang sa Ginoo nga hatag ko og giya, no, sa mga kaigsuonan o sa mga gusto nga gamiton sa Ginoo pinaagi sa buhat sa tahas nga gisangon sa Dios alang sa atong matag usa ka kinabuhi nga mao ang pag-share sa pulong sa Ginoo. So diha sa pag-share sa pulong sa Ginoo, ayaw na og gamit og daghang bersikulo aron dili malibog ang imuhang sangyawan, no? So muna nga gitawag ni siya nga OB or one verse evangelism aron nga usa lang gyud ka bersikulo ang ato ang gamiton. Okay? So ingon dinhi, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. So atong unahon sa paghisgot kining atong ginatawag nga for the wages of sin, no? Sa matag higayon di ay nga ang tao kita makahimo og kalapasan diha sa Ginoo, doon na ay tugbang nga silot ni ana, no? Doon ay tugbang nga bayad ni ana. O ang Biblia nagaingon nga the wages of sin is death, no? Kita na maging mga sala, no? Dili ta mo deny ni ana nga kita isip tao makasala man gid ta una sa nga tanan diri sa atong hunahuna, no? Sunod diri sa atong pulong, labo na sa atong mga
binuhatan makasala kita. O dunay silot ana, dunay ganti ni ana, no? So yun ang Bible nga ang ganti ni ana is death, no? Kamatayon. So what is death? Ang word nga death, no, nagahisgot kini may tungod sa gitawag nga situation, no, sa ato ang kinabuhi nga kita mahimulag diha sa Ginoo, no. So mo na siya ang pulong death, no, means separation. Una nga daghan ang mga tao nga nahimulag sa Dios tungod sa ilang mga kasalanan, no. Kita kaniadto, no, nabulag kita sa Dios tungod sa atong mga kasalanan. So mo na siya ang gitawag nga situation sa tao once nga kita makahimo og mga kalapasan, no, ngadto sa atong buhi nga Dios. So ang wages of sin is death, means separation, no. Nahimulag kita sa Ginoo, no? Ang atong mga kinabuhi nalayo diha sa Ginoo, no. So muna nga padayon ta sa ato ang pagtuon. So ingon sa diri nga the wages of sin is death, but ning sunod nga pulong but, no, bisan pa nga ang bayad sa sala kamatayon, apan, no, kining word nga apan or but, no, is a hope, no, paglaom, no. Sige lang kung nakasala ang tao, apan dunay paglaom, no. Abi ninyo daghan kayong mga naa diha karon nga tungod sa nagakitabo sa dagan sa panahon, no, sa kalibutan daw nawad-an na sila sa ilang paglaom, no. Apan salamat tungod kay ang atong gitun-an karong buntaga nagahatag og paglaom alang sa ato ang mga kinabuhi, no. The wages of sin is death, but so there is hope, no, kining pulong nga nagiyon apan, no, nagahatag ni siya og paglaom alang sa atong mga kinabuhi. Ngano man tungod kay ang Biblia nagaingon ang gasa sa Dios, no, ang pulong nga gasa, no, is giving out of love to someone, not because of what he do. Okay? So ang gasa sa Dios, no, but the gift of God is eternal life. Okay? So muna siya ang gasa sa Ginoo, no? Kinabuhi nga dayon. Okay? So padayon ta. So God is the giver of this gift, no? Ang Diyos, siya lang ang naghatag ni nga gasa. Okay? O ang itawag nga pulong sa Dios nagahatag kanato nga Jesus Christ is our Lord, no? But the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord, no? Meaning Jesus is the control of your life, no? Ang pangutana nato karong buntaga, kamusta man ang imong kinabuhi igsoon, kinsa may nagbuot, kinsa may nagkontrol sa imong kinabuhi, no? Kabalo ka daghan kayong mga tao karon nga sila mo'y nagkontrol sa ilang kinabuhi, no? Wala labot ang Ginoo. Mailhan man nimo ng tao nga gikontrol sa Dios ang iyang kinabuhi. Nga naman ni kadomingo musimba man na. Ayaw kung ina nga kung ang Dios nagkontrol sa imong kinabuhi. Moingon ang Ginoo nimo, anak ayog simba ron. Dili kumutuo na ana. No, kung tinuod gayon nga ang Dios may nagkontrol sa atong kinabuhi, kadomingo simba gina. Mo to ginasimbahan kay nga naman. Dili naman kita ang nagkontrol sa atong kaugalingon, apan ang Dios naman. So kung ang Dios mo magkontrol sa atong kaugalingon, ay simba gikam Domingo, no? So muna nga pangutana kumusta man, kinsa may nagkontrol sa imong kinabuhi. So hinata ko nga karon buntaga ang Dios imong tugutan nga mo kontrol sa imong kinabuhi pinaagi sa pag-ampo ngadto kaniya, no? So nining takna sa kabuntagon
no, ampo diha sa Ginoo, no, pangayog pasaylo sa imong mga kalapasan unya tuo sa Ginoo. Believe that Jesus died to pay, no, all our sins, no, and ask forgiveness, no, nga kag pasaylo ngadto sa Ginoo unya imo siyang dapiton nga mosulod sa imong kinabuhi isip Ginoo o magampo ka nga tabangan kaniya gikan karon nga diin ikaw maka tugot, no, nga siya mao ang imong Ginoo sa imong kinabuhi, no, o kana nga mga pag-ampo imo nang itugyan, no, pinaagi sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo nga siya nga to ang manluluwas, siya ang nagatubos kanato gikan sa atong makasalanan. So kung gusto nimo nga ang Dios mao ang Ginoo sa imong kinabuhi, no, ask the Lord, no, pangayong pasaylo duol ngadto sa Ginoo. Okay? So salamat kayo sa panahon nga imong gigahin, no, o hinaot nga ikaw magapadayon sa pagpalo ani sunod semana na ana pud tay dugang video no sumpay ani aron nga ikaw, no, mutubo, no, mulambo og mopadayon sa imong pagsunod diha sa Ginoo. Mo pa ni siya ang unang lakang nato, no, sa atong pag tudlo sa pulong sa Ginoo. Sa sunod nga semana pohon, sunod adlaw pohon, no, maningkamot nga makapadayon gihapon. So ayaw kalimot sa pagpalo ani nga video, no, sa pag-like, no, pag-comment, kung pwede po na imo po nang i-share pod kay mao man siya ang ato ang gitawag nga katuyuan, no, sa ato ang paghimo niini nga ang Dios, no, mapakailap pagyud ang iyang mga pulong sa tibuok kalibutan. Daghang kaayong salamat og sa makausapa ko si Pastor Lando Gayosa moingon mabungahong pagkinabuhi kanatong tanan. God bless.